Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon gisaulog ang Domingo sa Santissima Trinidad, Solemnity of the Holy Trinity Sunday. Atong gipasidunggan nga ang atong Dios usara apan tulo ka personas. Napadayag kini gumikan sa pagkunsad sa Espiritu Santo ang ikatulong persona sa Dios nga nahitabo niadtong niaging Domingo ang Pentecostes. Iampo nato nga ang panaghiusa maghari unta sa tibuok kalibutan labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga kanunay nakighiusa nato pinaagi sa ilang pagpamalit og mga slots dinhi pagsuporta sa atong katilingban hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na gyud ang kahiusa ug kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Dios nga Amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basakon sa mga panultihon. Mao kini ang giingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang mga binuhat sa Ginoo, ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayud, sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y mga lawod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Didto na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa'y yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa naghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuburan sa kalawran, ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglatas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurag arkitekto ako, ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw, malipayon ako kanunay uban kaniya, malipayon ako uban sa kalibutan ug sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa pagtan-aw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kabituunan nga imong gipahiluna. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling kaman kaniya, o ang anak sa tawo nga nagtagad kaman kaniya? O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Imo siyang gibuhat nga ubos lang og diutay sa mga anghel, ug imo siyang gipurong-purungan sa himaya ug kadungganan. Gihatag mo kaniyang pagmando sa mga buhat sa imong
mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, uubisan ang mga mananap sa kaumahan. Ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga nagalangoy sa katubigan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig abot sa espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, akoa, busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya,
og isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang misteryo sa Santissima Trinidad ato ning gidawat bisag dili nato kayo kompletong masabtan tungod kay gipadayag man sa gipangsulat sa Biblia o sa mga gisulti ni Kristo. Ilabi na gyud dinhi sa atong karong Ebanghelyo. Gisulti ni Jesus dinhi nga ang Espiritu maoy mutug-an sa tanan nga dip-an nato masabtan panahon nga si Kristo buhi pas kalibutan. Unya si Kristo sad mao ang gihisgutan sa unang pagbasa nga nag-ingon ang kaalam sa Dios nga wapay nabuhat bisan unsa didto na siya, kuyog na siya sa Ginoo o gani mura siya kunog arkitek sa amahan sa pagbuhat niya kay wa may nabuhat nga dili pinaagi sa kaalam sa amahan o kining kaalam mausad ni ang pulong sa amahan nga nagpakatao nga diri sa atong Ebanghelyo nagtug-an siya nga ang Espiritu Santo nga maoy magtutudlo sa tanang mga tinaguan dili maghimog iyang kaugalingong pulong kung dili mag-agad rasad siya sa ipasulti sa anak niya. Matud pa diri dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Nga ang tanang butang naa sa anak iyang ipasa ngadto sa Espiritu Santo, isulti sa Espiritu Santo nato aron ta makasabot. Dili ni nato matugkad bisag unsaon pa nato timbang-timbang. Ang importante mao ang pagtuo nga matag tao ang nag-uban nato labing menos 4 ka personas. Una, nag-uban nato ang atong guardian angel. Ikaduha, nag-uban nato ang Espiritu Santo. Nya kuyog sa Espiritu Santo ang anak, nya dayon ang amahan. Ingon ana ta ka secured. Gilingay mong tupad ing na feeling nimo secured ka. Ing na kono. Kamong mga asawa og wa diha inyong bana, feeling ninyo secured mo? Ana, mga bana, wa diha inyong asawa, feeling ninyo secured. Inyong mga anak, wa diha, or mga matay ba mo mga ginikanan, unsa man, feeling ninyo, inyong mga anak, secured. Kung ato ginang tuuhan, wa natay angay kabalakan, oy, kay matag tao gikuyugan og labing menos 4. Unya punan pa nato sa presensya sa mga santos. San Vicente Ferrer, Mahal nga Birhen Maria, San Jose. Mao na kining ato bitang gitubag sa salmo o Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Tibuok yung kalibutan ang iyang gibutangan sa iyang presensya. Muna kanindot unta kung muilalang kita sa Santissima Trinidad. O kining maong pag-ila, mahiusa ta sa Santissima Trinidad og mahimo pud tang presensya sa Dios sa kalibutan. Og unsa may atong mga buhat nga angayan natong ipakita ang Santissima Trinidad. Matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagis pagtuo, may panagdait na kita
ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Magdait ba kanang magkahiusa? Kay ang kahiusa, ang unity, gasugod gyud na diha sa Santissima Trinidad. Muna kita sa dunta ipakita nato sa uban ang panaghiusa. Nga karon unsao man pagkahiusa, ang nag-una gid diha ang atong pag-ila nga kitang tanan do natay usa lang ka Ginoo nga nag-atiman nato. Usa ra gyud ka Ginoo. Unya ikaduha, usa ka espiritu ang mutudlo nato. Nya dayon ang ikatulo, usa ka simbahan ang mobalaan nato. O kung naa nataaning maong panghuna-huna, lisod na kaita tumbahon, lisod na kaita hulgaon. Gani ang kamatayon, mao manay murag mo siparit nato gikan aning atong kalibutan, mura man tagkulbaan ana, pero lig-on ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Makaingon gid ta nga ang kamatayon usa lang na sa atong paagi sa pagpakigdait sa Ginoo ug sa usag-usa. Damor nga magkahiusa na gid tas Ginoo kun mamatay na tagikan aning atong lawas. Kana kun samtang nag-travel ta dinis kalibutan, nagkahiusa. Mao bitaw karon gitawag ta og pilgrims of hope. Ang magpapanaw sa paglaom ug unsa may atong paglaom nga doon perfect union with God tungod kay nahiusa ta sa Holy Trinity. Mintras tanto nga ni apatas kalibutan, unsaon nato pag-promote ang panaghiusa? Pananglitan diha sa inyong balay, puy-e ang kinabuhi sa amahan. Unsa may kinabuhi sa amahan? Ang pagka-creator. Kanabitang magpanday-panday, magtrabaho. Mao man na, creation man na, pro-creator man taana. Kami sa una, magpanday-panday pod mig mga tangkals manok, nana, mga payag-payag, at tus uma. Labi na ako maguwang, Pedro, niya, Papa, kung ana mo pamanday. Tanawa si Jesus, sa bata pa siya, di ba, ang gibuhat ni Jose, mamanday, creator, mo create ba, mo recreate. Ingna, lingay mong tupad, ingna kanang pagkiskis kilay, creator na, ingna. Kanang pagpa-colors buhok, creation sana, ambot lang ka, pamalandungi lang. Unsa man ang creator, imong i-improve ang gihimos Ginoo. Dili nimo i-remove, imong i-improve. Nya kon kiskiso nimong kilay, unsa man na, gi-remove o gi-improve? Gi-remove. Kung imong koloran imong buhok, unsa may nahitabo sa color nga original, na-improve or na-remove? Na-remove. Kung imong ipalaygit ang imong fallopian tube, unsa may nahitabo sa imong capacity sa pag-transmit og kinabuhi, na-improve or na-remove? Na-remove. Mo na ato ng tanahon nga dili ma-remove, ma-improve. O mao na ang pagka-creator. Nya ang sunod, kaning pagka-savior. Ang kinabuhi sa anak, mao ang pagluwas. O giunsa man ta pagluwas, gigamit niya ang pasaylo o kaluoy. Ang pagpasaylo o ang pagkaluoy. Mo na magkaluoy. Anay ta diha sa pamilya, palambuon nato ang pagpasaylo ay luwas gyud. Nya human ipatako day kadto sa silingan, puy-an sad ang pagkamaluluyon o pagkamapasayloon, luwas pod ang silingan. Nya kaning Espiritu Santo, unsa may iyang buhat nga gitampo diha sa kahiusa, ang pagbalaan. Nya unsaon man pagbalaan, tudloan ta niya unsaon pagtuman ang sugo sa Ginoo. Teaching, pagtudlo. Mao na
kanibitang pagtudlo og mga pangadjion diha sa pamilya. Ang papa giduntag ang mama mo'y unang mga katikista nga motudlo sa mga anak. Nya ang asawa sad motudlo sa bana, ang bana motudlo sa asawa bahin sa pulong sa Ginoo. Ikaw na biling nga imong tupad ing na unsay gitudlo ninyo ron sa inyong anak. Basig ang inyong gitudlo unsaon pagpasiksi-siksi, mao nang butangag dayapir, unya palakaw-lakaw, ityob-tyob dinhi, nya patiktok-tiktokon pa, tudloan nagpaigat-igat, gagmay pa kayo na mayawaan Ginoo na tudloi unsaon pagbalaan, unsaon pagbalaan, unsaon pagtuman ang mga sugo sa Dios aron matibuok ang presensya sa Holy Trinity. Iampo nato ang atong kalibutan, ang ato nagyong mga pamilya o ang atong mga leaders nga ila sa duntang sundon ang Holy Trinity, ang pagka-creator, ang pagka-savior o pagka-sanctifier nga mga functions. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkom sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios diha sa kahiusa sa atong kasing-kasing, malaumon kitang muingon, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan alang sa anak, diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon maghiusa aron ang ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan, mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahig kultura, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pang-inambitay sa gugma, tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Makagagahom nga Dios, tuburan sa kahiusa, kabalaan o kaluwasan, dawata ang among mga pag-ampo, nga among gituboy kanimo, dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo sa kahiusa sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, o pinaagi niini, himua kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo
maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo, aron sa pagpahayag namo sa matuod nga walay kinutubang pagka-Dios. Simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gipadayag sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kirubin ug mga serapin nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makanunayon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol ug sa mga martir, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan, lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo among Santo Papa, si Jose ang among Arsobispo, uban sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat niining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kahiusa, divine unity. Nga mahitabo ra ni kon ato gyung puy-an ang kinabuhi nga gipakita sa Amahan isip Creator, sa Anak isip Savior, ug sa Espiritu Santo isip Sanctifier or tigbalaan. Ang atong mga slots dinhi kaning ato maning gibalik ang CTO-MM kay para sa atong mga tao nga wa nato pa matukurig balay atong padayonon pagtukod. So usa ni sa atong pagpakita nga nakighiusa ta nila. So sige lang yapon tagpalit og slot nga tag 100 pesos nga CTO-MM. Niya atong padayon nga iampo na unta ang atong kalibutan magkahiusa. Ayaw sad mo og kalimot sa pagsuporta kanunay sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Sige lang yon mo ani og like, share og subscribe aron daghan tag mapaambitan sa atong mga pamalandong ug makahatag sa tag-income sa atong parokya. Ug ang atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug kahiusa ni Kristo. Salamat sa Dios.